Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matthew 11:29-30, Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Proverbs 21:23, Whoever guards his mouth and tongue keeps his soul from troubles. Matthew 12:36, But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. Titus 3:9, Avoid foolish disputes, genealogies, contentions, and strivings about the law, for they are unprofitable and useless. Proverbs 16:24, Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Proverbs 13:3, He who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction. Before we start our Bible study, niningalawa sa masnandan, let us acknowledge, admit, atong ang kunon nga nabuhat kining atong mga salang na niningadawa. So, we have to name all of them ngadto sa tubangan sa Dios. Kay ang iyang mando, bahin ini is 1 John 1:9 nakaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not naming or acknowledging or confessing your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa, Acts 16:31 agayon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, sa imong pagdala ka namon ning dapita sa mag-usap pa, buhi pa kami ning among lawas, napa kami kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gubikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, kortesiya ug sa imong grasya. We do not deserve it, we do not work for it, nor earn it. Kining grasya man. Salamat o Dios, na kami sa dapit nga diin kami makasabot gyud og tinuod, klaro, tataw, tinaw sa imong mga pulong nga imong igatudlo kanamo nini nga dawa. Pinagis pag lihok sa ministry of the teaching ministry of God, the Holy Spirit, aron kami malamdagan o matinawan gayud sa dugang kamatuoran nga among maggamit sa mga daw panginabuhi. Bani kami karon ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry.
Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga isig magtotoo, fellow believers, o kaninyong nagasunod ning atong ministry. Welcome. Niya pa kita magadupot ning atong tunanan, Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Atong ipadayon karon ang atong paghisgot bahin ini og sa ato nang ginaingon kagahapon or the last time that we met, we said that the spiritual life, spirituano na itong kinabuhi, ingon nga mga magtuto, I'm addressing this to our fellow believers. The spiritual life requires both offensive and defensive tactics to combat our spiritual enemies. Just like in martial law. No, not martial law, but martial arts combat. Diba? Now, kinahanglan atong inumduman kadtong napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato, deployed on the flat line of the soul. This is a believer's spiritual weapon. You see? Ato ning espirituhanong hinagiban batok sa atong mga espirituhanong kaaway. Inumdum ka sa atong tulo ka nag-una gayod nga mga kaaway ingon nga mga Kristohanon. We have spiritual enemies. The world, the devil, the flesh. O kini sila mga espirituhanon. So, naginahanglan og espirituhanon nga mga hinagiban. You see? Dili kita maka-asdang kanila, makaatubang kanila, kung wala kita mga espirituhanong mga hinagiban. So, mao ni atong gitunan. Adlaw na itong pagtuon, pagkaton sa pagsangkap sa Dios bahin niining bahina. Niining hisgutan nato mahitungod sa atong espirituhanong mga kaaway. Inumdumi katong napulo ka mga paagi sa pagsulbat sa mga suliran, God's 10 problem-solving devices. Atong memory aid niini is operational no operation RFFG DPIHPO, rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Mao kana ang 10 problem-solving devices. O kung naghisto man kita og defensive and offensive weapons, ang defensive weapons as far as these 10 problem-solving devices is rebound, feeling of the Holy Spirit, and the faith rest drill. Mao ni defensive weapons nga atong magamit sa pagpanalipod sa atong tagsa-tagsa ka pagbarog diya sa pulong sa Dios. Defensive. Now, when it comes to offensive weapons, mao katong grace orientation, doctrinal orientation, o personal love for God the Father. Mao ni ang tulo ka mga offensive weapons. So, nakuha nimo? Defensive weapons, rebound, feeling of the Holy Spirit, and faith rest drill. Offensive weapons, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father. Now, sa diha nga atong maestablisar ang atong defensive action, then it says we can kick off our offensive action. Then, unsay mitabo, we win in the spiritual fight. So, mao na nga gawas ni ining defensive o offensive weapons nato. We also use our spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, the aim of our offensive action, by the way,
is to be able to fulfill God's protocol plan sa atong kinabuhi. A Christian's offensive action mao kini ang post-salvation epistemological rehabilitation, outreach, evangelism, Christian functions, etc. By the way, sa dihang magtuon kita sa pulong sa Dios, magtuon ta niini as a whole sa tibuok, not just by verse or by chapter or worse, ang grabe pa yun, by just memorizing some verses without learning the doctrine or principles behind them. Mao na lisod. You see? Mao hinungdan nga kita magtuon sa pulong sa Dios as a whole. Sa tinibuok natong pagtuon. We learn the Lord Jesus Christ hypostatic union pinagi nini nga tong pagtuon sa Biblia. Si Ginoo Kristo mao ang main subject or the center of our study in the Bible. Ug mao hinungdan nga kita nagatuon sa Christian way of life to be able to fulfill what God wills for our life while on earth. Samtang niya patan ining kalibutan na. Nagtuon kita bahin sa term nato nga flat line of the soul. Kay kini mao ang every believer's garrison. And there, we also learn both offensive and defensive tactics sa kinabuhing Kristohanon. You see, dili kita magkakatuon kung di ta magtuon bahin ini. Gusto? Kung saan man mo paggamit nga wa man ka masayo do unsay galamiton. Unsao man nimo pagdaog kuan unwa kay alamag unsao nimo pag gamit sa mga hinagiban nga ipagamit sa Dios kanato. You see? Nakuha ba nimo ang punto nga akong abot ipasabot o dadon diha kanimo? Ato ning tunan o ato kining gitunan. Mo hinungdan nga adlaw-adlaw kita nga naga dupot gayon nining mga pagtulunan. Niya pa kita magadupot nining hypostatic union ni Ginoong Kristo. You see, dias Mateo 4, 5 nga to sa 6. Our Lord was tempted by Satan that He threw Himself from the pinnacle of the temple. Mo kadto pagtintal ni Satanas kaniya nga paambakon dito the pinnacle kinatumyan dito sa templo. So, kini ko Satanas mikutlo pod siya og balaang kasulatan nga He shall give His angels charge concerning thee. Tiyaw mo na. So, iyang gi-quote, iyang gikutlo ang Salmo 91, versikulo 11, nga nag-ingon, for He will give His angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Tiyaw mo na. Apan, unsa may gisulti sa Proverbio 3:5 ngadto sa 6. Trust in the Lord with all your heart. Unsay sunod? And lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Matthew 4:7 also says, Jesus answered him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Ana, inumduman yun nato kining tulo ka spiritual skills, tulo ka espirituhanong kahanas. Ang pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, mo kanina guna, o niya ang nagaling nga pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine, o ang ikatulo, ang atong paggamit, yan itong napulo ka mga paagis, pagsulbad o mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Mao kini ang tulo ka nag-una nga espirituhanong mga kahanas. Now, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo, doktrina kini nga
He is 100% humanity and 100% deity. 100% nga tao, pero 100% pod nga Dios. Mao na ang nakapatalag saon ni Ginoong Kristo. The unique person in the entire universe. Nangutana ko kanimo. Gitudlo ba ni sa mga kasimbahanan o mga pundok nga mga relihiyoso kana mga Kristohanon mismo? Ila ba ni giyatagan og dakong gibugaton? Wala ra ba? Subo gyud palandungon. Now, so this is a very important and indispensable gyud sa atong pagkasayod nining mga butanga, ingon nga mga Kristohanon. Hypostatic union of the this is a doctrine, the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Ayaw na ginikalimti. Our Lord was 100% humanity and 100% deity. Mao na ang hisgutan og hypostatic union ni Ginoong Kristo. But let us remember always that although the two natures ni Ginoong Kristo are separate from each other, the two natures do not mix together. Wa magkasagol. That is what makes our Lord the unique person in the entire universe. Kining maong doktrina, therefore, nanginahanglan og makuti kanang unsa ito ni pagsulti. Kinuikuya gyud ang pagtuon niini. Kini nga itong gibuhat sa pagtuon niining bahina. Agin ni og unsa. Ato na kining gipahimuslan gikan sa makuti kinuikuy gyud nilang pagtuon niini. Kita nagadawat lang niining maong kaayuhan nga itong nakatunan. There were groups of Bible scholars who concentrated on this thoroughly. You see? Now this doctrine therefore needs a thorough study, meticulous and careful study. Nga naman, tungod kay kining maong doktrina has been so misunderstood by so many people, even religious groups. Misunderstood and so misinterpreted. Subo yun palandungon. In his earthly life, balik ta sa the doctrine of hypostatic union ni Ginoong Kristo. In his earthly life, ang atong Ginoong Kristo migamit sa iyang prototype divine dynasty. Ang buot pasumot, didto ra gyud siya magapuyo. Kamao kadto ang iyang dapit nga may gahom sa Dios. Mao to usa sa nakapahimo niyang mananaog. Kay si Ginoong Kristo able na to sin, mao na doktrina po ni inumdum ka ba? Posse non peccare, meaning able not to sin because he resided didto siya magapuyo sulod sa iyang prototype divine dynasty all the time. Wag siya'y paggawas-gawas gikan niya tumona nga siya gawas nga able not to sin, he was also not able to sin. Nakasabot ka ba? Now, ayaw paglibog niya nga ang giingon lagi nga posse non peccare, able not to sin. Ang non posse peccare, lahi na po ni, not able to sin. Kaya nga naman, tungod kay siya Diyos, kita ni mo, di man makasala ang Diyos. Mo na non posse peccare. Apay katong posse non peccare, able not to sin, tungod kay siya didto ra magapuyo sa tanang higayon dito sa iyang prototype divine dynasty. Kay si Ginoong Kristo, nag-agad lang yun siya. He just depended upon his humanity not to sin.
But let us remember nga wa siya mag-agad sa iyang pagka-Diyos. Wala. Wa gyud siya magsalig sa iyang pagka-Diyos. Ngano man. Tungod kay ang iyang pagka-Diyos cannot really sin, of course. But his humanity can sin. Gusto? But he was not able to sin. Do you know what I mean? So, samtag na. Ngano man kining mga butang, why all this? Tubag? Tungod kay iyang gipakita nga ni kanato nga siya nga si Ginoong Kristo did not depend on his deity. Wa gyud siya magsalig, wa siya mag-aagad sa iyang pagka-Diyos, but to utilize his being human. Iyang pagkatao. Hebrews 4:15 say gisulti diha. Kini na kanayon, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Now, kining which cannot be touched, sympathize ka na ambot pasabot. Now, so ang atong Ginoong Jesucristo, wa gyud siya mo gamit his being God, as we can understand during the 3 temptations by Satan that he confronted. Iyagi kanang pagkigharong si Satanas, o si Satanas nakigharong kaniya. Kaya binimo, kini si Satanas mitintal sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, ha? Satan tempted our Lord's humanity, dili ang iyang pagka-Diyos. Tungod kay kini si Satanas, nahibaw man po nga he cannot do anything about our Lord's deity. You see? So kini si Satanas concentrated on our Lord's humanity. Pinagis pagtintal kaniya. O ang target of all forces of evil was our Lord's humanity. Ayaw kalimot niya na. Again, sanglit ang atong Ginoong Kristong pagka-Diyos, since our Lord's deity cannot be tempted. Satan targeted our Lord's humanity. You see? Ang iyang pagkatao, mo iyang girumbo, iyang giduputan, ug mo hinungdan, nga ingon nga mga magtutuo kang Ginoong Kristo, kita gimanduan to learn and apply God's spiritual assets to be able for us to suppress all temptations. So, umutan na kag unsaon na to pag pusgay o pag duot, pagpildi nato ni mga tentasyon kita nimo. Asa man nimo ni makatuni. Diha lamang sa pulong sa Dios. Kita manduan to learn and apply God's spiritual assets. We have no excuse, therefore, not to be victorious against any temptation. Kaya binimo, it is a matter of choice. Murag yun ang kabubuton. Mutuman ka ba niya na o dili? Now, let us reverse concentrate on the 7 requirements in the spiritual life. Numdum ka pa ba? Mo niya itong ibalik-balik lagi niya ron din ka makalimot. Nini. 7 requirements, mga panginahanglan sa atong espirituanong kinabuhi. Nag-unag yun ini routine. Kini nga itong ibuhat. Di ba routine? Adlaw-adlaw. Rain or shine. See? Persistent, consistent, regular, padayon Diyos, pagsibog na tusunan. Continue advancing in your spiritual life. Routine. Mo na inaandan. Ikaduha, nga ikaw magpahilunag maayo sa imong kinabuhi. Organize your life. Nga ni,
requirement ni sa spiritual life. Ikatulo, nga ikaw magbaton og nagyoy imong pasiuna, tukmang pasiuna sa imong kinabuhi, unsay bililhon sa imong kinabuhi. The true scale of values. Manibot pasabot sa English. Ikaupat, ang imong paghihimo mga husto, tukma, maayong mga desisyon, gikan yan ang dapit nga may kalig-on. Ingnon ta from the position of strength. Hay mani. Hay ang kining position of strength. Diha lamang sa atong operational divine dynasphere. Nga mao ang atong dapit nga puloy-anan, which is God's royal palace, nga ana diha kita makatuman sa protocol nga plano sa Dios. Dili na tumatuman ang protocol plano sa Dios apart or outside of it. Sabtag na. So mo na ikaupat, ikalima, nga ikaw kanang magmakugihon, masigihon, makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang ikaunom, ang imong pagkamalahutayon. Nga mulahutay gyud ka. Ini nga atong ginabuhat na adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Hinumdumi itong slogan. Balik ko na po nato. Pagpainom-dom kanimo. Operation is LBA. Study, learn, believe, and apply God's Word. One more thing. Kitang mga magtutuo, gipuy-an sa Dios Espiritu Santo. Ayaw na nakalimtipon. We are indwelt by God the Holy Spirit. O ang iyang gahom ni sa Dios, His divine power is available 24/7, 365. So, agyo tayo kanang kaiskapuhan, ikapangulipas. We have no excuse. Again, it is all a matter of choice. Naragyo sa itong pagpili. You see? Naras pagpili. Gusto ba tang magmalampuson, madinaugon, winner believers, o pildiro, negatibo man ta. O magpadayon gani kaniana, then, of course, God's discipline is waiting. Kaya anak ka man sa Diyos. So, it's a matter of choice. The Lord Jesus Christ never committed a single sin samtang dinhi pa siya nining kalibutan. Ngano? Because all the time, dito lagi siya magapuyo sa iyang prototype, divine dynasphere. You see? So he remained perfect. He never sinned. That's why he became a what? A winner. Mananaog si Ginoo Jesucristo. That is the reason why he was able to reach his goal to die at the cross. Dito, nakakabot siya sa iyang misyon, sa iyang tulumanon, ngadto sa iyang langit ng Amahan. As we said, Christ remained impeccable, but sinless, walay sala, atol sa iyang unang paganhi dinis kalibutan. Kini si Satanas, God's arch enemy, avowed enemy, mitintal sa itong Ginoo Jesucristo to destroy. Tiyaw mo na. Mo ito'y goal yun ni Satanas. Ngayong gubon, bungkagon, ang hypostatic yun ni Ginoo Jesucristo. No way nga siya makabuhat niya na. We are tempted to destroy our spiritual life. Mo po. Kita ni mo. Unsa ka pino kining paaging Satanas. Ang buot niya ngayong gubon yun. Apil na niya itong espirituanong pagkinabuhi. Mo na. Di man itong iyang goal alang sa mga dili o totoo. What is his goal? Nga he does whatever he can
to prevent an unbeliever from hearing the gospel. Kay kung makadungog siya, makagamit siya siyang kabubuton, mutuo siya kang Hesus Kristo, maluwas. You see, dili mo sa Satanas niya na, magkagot yung ngipon. Diparar siya na po'y naminaw sa mayang balita sa kaluwasan niya mo, himog desisyon sa pagtuo kang Hesus Kristo, maluwas sila. Kagot ginang iyang mga ngipon. Di siya buot niya na. Unsa man po iyang goal o tumong ngadto sa mga magtotoo. Kanato, what is his goal for believers? Ibaw ka unsa? O nakalimot ka? His goal is to prevent us from studying God's Word. Iya ginang paningkamutan nga mo. Pangitaan yun yung pagi nga mo. Hunong ang imong pagtuon sa pulong sa Diyos. Nga di na ka mo padayon. You see? Diskurahion ka. You will make things possible nga. Mawa ang imong gana. Imong gugma pagtuon sa pulong sa Diyos. Na mo na iyang gusto. Mo na iyang iyang plano. Iyang tuyo. To prevent believers from studying God's Word, from studying, from learning, from believing, and from using God's Word. Kay, kung muhimo na ang magtutuon niya na, then eventually, he will grow up spiritually o magkakabot niya ng iyang tumong nga maong spiritual maturity. Na dili man buot si Satanas niya na, kagot po ng iyang ipon niya na. So, just as Satan tempted our Lord Jesus Christ to destroy our Lord's hypostatic union, kita po nga mga magtotoo, gitintal ni Satanas to destroy our spiritual life. Be discerning, fellow believer. Pagmata, ayaw hinay-hinay diha gyud. You see? So, ang pagka-Diyos ni Kristo was both untemptable and impeccable, while his humanity was temptable but impeccable. Namo na ang diferensya. Ug mao nga si Satanas miatake gyud sa pagkatao ni Kristo, his humanity, instead sa iyang pagka-Diyos. Sabot? But what was the outcome? Of course, si Satanas bilde. He desperately failed and our Lord was victorious. Speaking of temptation, duman yun nato, that temptation is not sin. Gusto? Kaya basig ang uban mo pa makadungog nini. Ang ilang pagtuong tentasyon, sala na no. Dili sala ang tentasyon. When will it become sin? Mangutan ko nimo as a review. Kano sa man ni mahimong sala? Kung ang tentasyon dili sala, kano sa man kini mahimong sala? Tubag? When you consent to sin. Namuingon na kag okay. Sala na ko. That is when it becomes sin. Sabot? Sabtag yun na. Sabi ni mo, when we talk about our Lord's hypostatic union, had he succumb, na kanang misugot pa siya niya itong pag-atake ni Satanas kaniya through temptations, ang iyang hypostatic union would have been destroyed and devastated. Yes. And our salvation would not have been possible. Nakita ni mo? Mao ito'y nag-unag yung ambisyon o iyang tumong, o iyang tuyo, goal yun ganito ni Satanas. Di man siya outsmart God. You see? So si Ginoong Jesucristo emptied himself, putting aside his divine attributes. That is the doctrine of what? Kenosis. So I hope wala ni mo makalimti, ha? So, Hebrews 9 verse 14 says, it was the power of
God the Holy Spirit that enabled our Lord Jesus Christ to reach His objective, which was the cross. Maura, ang Espiritu Santo mo'y palig-on yun niya sa iyang pagbarog. Our Lord Jesus Christ had that personal love for God the Father, of course. He became the Lamb of God, Cordero sa Diyos, who taketh away the sin of the world. Sabi nimo, unsa may nakakalifikar sa atong Ginoong Jesucristo to be the Savior. Review gyapon gini. Ato naman ning itunan. Unsa may nakakalifikar niya nga pagka manluluwas. Okay, review gyapon ha. Number 1, he had no Adam's original sin. Number 2, he had no old sin nature. Number 3, he had no personal sin. Number 4, he had perfect righteousness. And number 5, he was the only perfect member of the human race. Na, kung binisayon, aron yung maklaro na to sa mga Visayan speaking nga atong mga subscribers, si Ginoong Jesucristo wala manag-iya sa original nga sala ni Adan. Wala. Wa siya makapanunod. Kaya nga naman, kaya siya gihimugso through the virgin. You see? Birhen nga pagkatao niya. So, wa siya matakdi. Wa siya maangin. Wa siya makapanunod sa original nga sala ni Adan. Niya ikaduha, wa siya manag-iya o kinaiyang mga sala. Kaya lagi birhen man niyang pagkatao. You see? O niya ikatulo, wag yun siya makabuhat o bisag gamay nga personal nga sala. Wala. Ikaupat, nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. Of course, because he was God. He possessed perfect righteousness. O niya ikalima, nga siya ragyod ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. Perfect. You see? So, si Ginoong Jesucristo is the only Savior of the world. No one else. Wala. That is our Savior. Mao ka na itong manluluwas si Ginoong Jesucristo. Kung ato ni ipadayon ugma, kaniya patay daghang pagaysugutan bahin ini. O ayaw sipyat sa pagpadayon sa imong pagdupot bahin ini atong gitunan o di nila una kita kutob o ako ang pangutanon sa mga pangutana nga sagad na itong ipangutana labi na niya itong mga bag-o o mga higala na ito. Magampo ta apan niya kung mga pangutana. Higala kung galing mamatay ka karon, nahibaw ka ba? Nga mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagakanayon nga imo ka nang maibawan. So, ako kang ipangutana niini tungod kay kinilabing mainungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So, pangutanon ta kaani, luwas ka ba? Dili question kung sakop ka ba o gusto ka simbahan, kung dili luwas ka ba. Di pod question kung nagkinabuhi ka ba usa ka talahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba. Are you saved? Ang Biblia nagsulti sa ingon niini, kinahanglan nga maluwas kita. Higala, in order for you to get saved, unas tanan, kinahanglang muangkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Kay matud pa sa Roma 3:10-12, kay ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios,
ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa gingharian sa Dios o himaya sa Dios. Roma kini 3:23. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka si himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iyaha sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo, kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo og kahigayunan nga unta ikaw may langit. So, laktod nga pagasulti, pangutan-on ka nako, unsa man ang duha nga imong kapilian karon? Mutuo ka ba ang Kristo ingon nga imong manluluwas aron ka maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? So, pagpili, higala. Apan sabda, ang gisulti sa pulong sa Dios, Dias Juan 3:18, ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo og ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakig-ambitay kanimo og sa imong mga pulong. Salamat. Dili na mo ikatandi sa unsang labing manungdanong butang ning kalibutan nga among pagbuhat ni pagtuon sa imong balaang pulong. Nga mo kini ang kalig-on, kabaskog, kaisog nga among maangkon nga gahom nimo. Salamat. Nini nga among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.